Before ta maabot unsay happenings basa sa itong mga comments. Rizel Desierto, sige ra gid ni siya comment 'no. Basta katong nakaigit di jud to malimtan dol. Honestly 'no, 'pag kinder namo naa jud nakaigit. Even if blurry kay siya nga memory, kinder wala ko kay ko nahinumduman sa akong kinder god. Nahinumduman ako 'pag kinder is ang snack namo ni kahapon kay chicken noodles. Like dito jud ko first time nakatilaw og chicken noodles. Like lami lagi ni 'no, sabaw ba, yellow ang sabaw ingana chicken noodles, Lucky Me siguro to ron sa unya naami swing sa amo ang eskwelahan. Ang akong nahinumduman is di na ko ganahan mag-swing dito kay baho kay siyang taya. Puthaw man siya, metal nga swing ba niya, puthaw ka kadina. Everytime gunitan ako siya, naog nako, akong mahinumduman is baho kay nga taya ako ang kamot. Anyways, ako jud nahinumduman ato 'no is naa gyud nakaigit gyud. Kaigit gyud siya guys. Gamay ra man ang classroom, so duol ra jud kay mong tanan. Dili pareha ng kuan ba, kinder pila ra man mo anang kinder ay maihap ra man mo. 10 ana siguro, 10 ka mga bata or unsa na gamay ra like you know, tinghala buntag sayo gito nakaigit siya niya. Ang iyahang tae kay naa pa sa bangko, unya natagak pod ang iyahang tae sa kuan, salog. Tae na sa bangko, tae sa salog. Nya naramdaman na mo ato is ang maestra kay gakuha siya og dako kay nga balde nga tubig. Kanya mura tayo kung naramdaman. Wala ko kahibaw unsay nahitabo after, wala ko kahibaw unsay nahitabo pagkaugma, pagka next day or like pero I can still picture sa yellow niya nga tae nga igit. I can still smell the fucking shit, bro. Nasa mo ni comment si Warren. Daghan kayo ko nakatuunan ani nga podcast len at the same time lingaw pod. More upload pa len. God bless you. God bless Warren.